Oh. Binyo. Atos kanal. Oh, maayo Oh. kaya atos ka na lang yung binyo. Boss. Asa dapat lang Oscar, boss. Okay. Asa dapat lang Oscar. Sa barkada ni Boss Wiggy ba? Dito ko tayo diri, nagwas lupo, butanan dia, ang tayo diri. Ah, sige, sige. Kana tindahan butanan tayo diri na kana. Oh. Sige, Sige, boss. Salamat, boss. tindahan ko. Asa dapat lang kanti Oscar. Ha? Ilang Oscar? Oscar ba? Oscar. Oscar to yung barkada Boss Wiggy ba? Ako ba? Wala. Nagkadiri naman to, Pastila daw. Ano ka na nila siya? Ah, sige, magtanan ako tadi nanti. Te, asa dapat ilang Oscar, te? Ilang Oscar? Taga Maslog nila. Ha? Taga Maslog. Ikaw? Oscar Tikasan ba? Oscar Tikasan. Igagaw silang Wiggy. Sa kagagaw? Wiggy. Igagaw silang Wiggy. Kailan na? Okay, lana. Katong nagkadagat na gusto mo nagpa-kanal. Ha? Oh, Oo. Kailan na oy? okay late. Asa man ka pa dog? Mag-food trip ang good me. Asa man yung Oo. binyo? Atos kanal. Oh, maayo Oo. kaya atos ka na lang yung binyo. Kay sumol na magul padagat eh. Oh, sumol. Pwede naman kanal. Sama lang ako. Oh, sige. Sunod lang kung magkanal. Di ka makuyog. Woo!